anak ko ilang sunis nya saning isa ni durian o kanang lube. Mao kini ang nadawat sa 63 anyos nga si Bienvenido Paglukop, chairman sa Purok 7, Barangay San Vicente, Montevista, Davao de Oro. Gikan sa truck nga gikargahan sa mga seedlings, malipayon niya kining gibit-bit padulong sa iyang motorsiklo. Nagdala sab og dugang similya sa suha, mulave, rambutan, bambu, nara ug mahogani ang Provincial Agricultural Office Davao de Oro. Kung nasa gikalipay kini sa munisipyo, sanglit dakong bili ang agrikultura sa mga lumulupyo. Sir, out of 11 municipalities, ang amuang lungsod sa Montevista, maulang ang walay minahan, walay quarry. So, mostly 90% of our people nagadepende sa agrikultura. So, we need to focus sa mga farm-to-market roads para dali sa ilahang paggawa sa produkto. Usa lang mga pagapod-apod og agricultural materials ang nahitabo ato sa bulawanong hatod serbisyo para sa katawhan niadtong Mayo 5 sa sitio Mabanda, Barangay San Vicente, Montevista, Davao de Oro. Tiindugang ni Paglukop, nabati nila ang kabag-uhan ato sa anamanam nga pagsulod sa government services sa ilang hilit nga lugar. Ilabi na sab ang nasinating kalinaw tungod sa walay puas nga pagmonitor sa kasundaluhan sa 25th Infantry Fireball Battalion sa mga kabukiran. Makatulog na may tarong diri sa una din makatulog tarong kay among paminahon diri pikas buto-buto ra jud. Pag buto-buto ra hipos kay pagkuit na baryo. Palagi natin sinasabi na importante yung security sector sa pag-prepare ng area para mapasukan ng development. We will never give up on helping them because I think that's our mandate. Hindi naman natin masulusunan yung lahat, pero nakahanda tayo. Ready tayo kung ano man ang pwede natin ibigay na tulong within our capacity. Sa pikas bahin, may sunod sab ang bulawanong hatod serbisyo para sa katawhan sa sitio Titoy, Ampawid, Laak, Davao de Oro niadtong Mayo 12. Gikalipay sa mga residente ang lakang sa pag-abli sa Mount Ampawid sa Laak, isip tourist spot sa maong lugar, ug ang scholarship program alang sa mga kabataang indigenous peoples, ingon man ang mga anak sa mga former rebels nga may balik sa sabakan sa gobyerno. Pwede mo mahimong tour guide, pwede mo mahimong porter, naman na yung mga porter fee. Muna makakwarta ang mga residente diri, ang mga locals. So mo nang special 10% IP. Anat napay laing 10% para sa mga former rebels. Naatay 10% gibutang na pod sa Kapitolyo para espesyal nga scholar sa mga dating rebelde. Siya ba kung gusto siya mo eskwela o iyang asawa o iyang mga anak. Mitabang sab sa pangapod-apod og nagkadaayang serbisyo ang mga kasundaluhan sa 60th Infantry Mediator Battalion, ubos sa 1001st Infantry Pag-asa Brigade sa Philippine Army. It only shows na agad gobyerno, no, nga nag-take care sa inyong kinihanglan diri. Dili na siya parehas sa ilang ginasabi sa una, no, katong mga dating residente diri nga pumasa, no, ilang ginaguba ang gobyerno, no, sa inyong huna-huna. Kapin kun kulang 5,000 ka mga residente ang nakabenepisyo sa libreng medical, legal services ug uban pang serbisyo sa Montevista ug Laak, Davao de Oro. Pipila pa sab ka mga barangay nga ubos sa geographically isolated and disadvantaged area ang sudlon sa panggamhanan aron sa paghatod og serbisyo subay sa pagmentenar sa kalinaw ubos sa insurgency-free Davao Region. Gikan sa 10th Infantry Division, Louis Angchay, Newsline Philippines, stay safe.